Boy, nakoy pangutana ba ba? Unsay tawag sa babaeng buntis nga nisakay og bus bay? Unsa bay? Kisbas. Kisbas. Kisbas kuno. Kini ni pangutana ulit ka mao ba ni? Bay. Unsay tawag sa babaeng buntis nga nisakay og bus? Babaeng buntis nga nisakay og bus? Oh, unsay tawag? Wala siya kabalik. Totong ay totong. Tong, ikaw tong. Unsay tawag sa babaeng buntis nga nisakay og bus? Unsay tawag niya? Dua sila kabuok. Duwa sila kabuok. Duwa sila kabuok. Unsay tawag ito? Comment kung kinsay nakabalo.